The Wilwil hangol sa bula. Ano sa mga nalay mga kawalan? Ipaagi lang ug lakbay pati. Mao na yan taga Bohol na abot nakalugsong og Cebu. Si The Wilwil hangol sa bula mga kahilayan nga milumay kang dudong inday uyun niya sa tung katawa tanaw taog may kalipatan sa iyo sa puntang sugod na paglakaw kaya nga adlaw sa imong panit di pa sakit ang kadalanan sa atong dakbayan mas lukot masin kag maugmaan ayaw bayaw pagmahal ayaw bayaging nangawa kakaangay kaya makita mo bigon kaugalingon mo Dalagulong kamay lang good gihapon ang kasining sunod balay na ron sa buyog may mga batang nagigos ng pintos Habi ni mong pansit Apa ni ay mapilit Cebu City, Kabantan. Mga kaangol Kabantan. But you're on there we can express Ikaw ang sa pulis Ibagi lang labay Pati labay Sa latang agamay shout out ito sa itong amigo nga Bupari pagkat si Thompson Black. Kang dudungog inday Luyun niya sa tung katawa Batusag na ang tuhanan. Tanaw-taog may kalibay ba Ay Maganda na rin. sa frente ka Ipaagi lang ug lakbay pati labay. Sira de Lorna Udira Sefe Wala siya, taga lumad ka, taga Cebu ang gangon. Yours truly, Lugan. Di pagkatao sa Cebu, pero nagpuyo sa Bohol. Shout out sa akong mga kaubanan sa trabaho sa Tubigon Police Station. Chis Alvarez. Sir. Hindi kayo, kinaisan. Wala mo guide niya mga karoon, mahitag purtas mga gangon. Doon na kilometro, magalakaw. Kuhay klaro ng guide doon. Nangit sa prutas ko may buwas patay. Tanaw-taog may kalibay ba Paagi lang ug lakbay pati labay. Dalatang na kamay. Para pa Grabe ko.